Uy, bay. Nadji ka importante lang ka no, kaya wa man ka nagdali. Wa nagdali. Wa rin ka kitas ko nga. Kapaspas ako lakaw. Anong dali man ka? Asam di ka ba dolong? Ay na. Kana kay nagdali. Na importanteng lakaw. Ay mao lagi. Asam di ka pa dolong anong spooting man kay ka oh? Nagdala pa kag folder. Bitaw bay. Aba ko doy hiring adto kay unya. Akong swag pang-apply. Nya, unsa may requirements ug mga apply ta bay? Pang-apply ta. Apilay ka. Ay dili man sa ganon. Nangutana ra ko bay kung unsay requirements ko mga apply. Aw. Ngutana ra day ka. Biodata ra bay. Ah, biodata ra day. Kuwaw jud ana bay. Nya, pwede ta ka apply ana. Aw. Pwede kayo bay, basta mo pass lang kag biodata. Mayo non. Uyog ta, banes og palit biodata. Tra. Dili mo ni tindahan diri sa. Murag lang insikwam ni nga tindahan. Nagro biodata dire. Ah, sige ato suway kayo do. Ayo, ayo. Nay, tao. Oh, unsay tuod ninyo nako? Unggoy. Aron day ka dira. Maligya mo biodata dong. Sus, available jud kayo ni dire. Unsa jud inyong paliton? O dong. Papalita kog biodata dong. Sige sige dong. Pila ang palito dong? Usa ra man dong. O sige dong. Huwat lang jud na dong ha kaya akong pagkuhan dong. Tara dong. Muna yung biodata, nya muna yung folder. Folder ako. Libre lang ng folder ha. Nya dong, tagpila man ning biodata dong. Aw kanang biodata dong. Tapiso ra jud na dong. Barato ra jud kayo. Magtuwa ra jud ani dong. Dai 25 dong ako the change. Boss, amo. Dili ako ang manager dire. Usa ko ka guard dire. Usa may toyo ninyo. Guard man din ni bay. Aw, sir. Asa si boss amo manager kay mga apply on kami. Tesa. Ako nang tawagan. Hello. Sir. Oh, nay, murag mga apply ni sir. Ah, usa may pasudlo ni sir? Oh, sige, pasud daw. Sud na lang daw. Salamat kay sir. Sir. Pwede ko mga na sir? Oh, sir man. Unsa may pangalan na inyong kumpanya diri sir? Aw, mayo kayo nang utana ka. Kuno siya? Colos Hyper Smart. Boss. Pwede may ma-apply, boss? Me? Asa man mo kauban? Ay na, sa gawas, boss. Kitag sa tagsa ra may pasod sa guard. Aw, maayo noon. Sige, ambil ko na yung biodata ko na. Aw, ikaw dahil si Agtang, Abante, Atras dong? Ako gina, sir. Ako si Agtang. Abanti, atras. Taga Sitio Bugwak, Barangay Alimugmog dahil nyo dong. Wa di ka masayop, sir. Taga dira jud ko. Ano na mong contact number dong? 0922 20 888 log. Oo, sir. Mao na akong contact number, sir. Oh, gikan po dahil ka sa Sibin Ibilin Incorporated. Online seller po dahil ka daw sa food packaging. Oo, sir. Ikan ko sa online seller, sir. Food packaging. Kato ganing ditaon na niya. Dili worth it. Sige dong, dawat na ka dong. Pwede na ka magsugod ugma. Yes. Salamat kay sir. Aris ako, sir. Ato na ba? Idadawat na ko. Ito na ba? Boss. May buntag boss. Pwede ko mga apply boss? Aw, mayong buntag kay buntag maron. Lain sa kay may buntag niya gabi ron. Manager ka o philosopher? Na,
Di ka madawat ron. Magapaghapa ka dira. Kuha tayo siguro dyan ako ron. Dili bitaw boss ay. Nyari ko boss kay mga apply kog trabaho. Ambe mong biodata be. Kaya para matanaw na to dayon. Ang dara boss oh. Uy. Wa man ni pangando. Uy address. Uy number. So pagkailan ako na semua dong. Way ngan boss. Yan. Sorry kay boss, ako sini uli boss, wata lang boss boss ha. Atay. Tuk balik. Diahak bi atong tindahan na. Paman bot ngigan. Balik ko ni dito be. Ayo. Unsa naman sad? Unsa? Mong biodita? Unsa lagi ng tindahan na? Ano mo may ninyo butnig nga ng biodita? Uli ko niyo. Uy nga ninyo biodita. What's up mga ka-Jimso? Shoutout dahil kang Shane Olivar o kang Bilab Hilarado. So, maura to guys. Para to. Please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell below. Then, palihog na ko. Ayaw skip yung ads guys para support sa among YouTube channel guys. So, more to guys. Woo!